Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Nalalag ng tubling sa balita, alang ning hapuna. Sa tong top story, mga politiko gidid-an muadto sa mga akap distribution. Sa balitang lokal, usa ka milyon na gibanabanaan nga damyo sa sunog sa Lubugan, Turila. Samtas tong balitang nasyonal, duha ka piloto nga nakabsen sa kinabuhi sa pagkahagsa sa fighter jet, gipasidunggan sa AFP. Sa balitang internasyonal, China, anda matubangon na ang bisan unsang gyera sa Estados Unidos. Samtas sa tong balitang espesyal, kotse nga dunay 43,860 ka LED lights nakadawat og world record. Sa balitang negosyo, inflation sa baboy, posibleng mapahinay sa pagtakda sa MSRP sa karning baboy. Samtang sa itong balitang pagpaugnat sa kusog, pagtimbaya midamsa sa bagong record nga naangkon ni LeBron James. Sa showbiz balita, binibining Pilipinas 2025, abre na sa mga gustong mosalmot. Mga kabobo, welcome sa ato ang Bombo News and Views afternoon edition adlaw karong Huwebes pizza size bulan sa Marso tuig 2025 nanuka gikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandilenga. Kini usab si Bombo Marvin Riches. So kanina ang detalye sa ato ang top story. Gidid-ana sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD ang presensya sa bisan unsang politika ug bisan ang mga materyales gadoy nawong sa politiko sa gayong manghatag kini og ayuda sa Kapos ang Kita program kung AKAP. Nakabutang sa sumbanan sa AKAP, dili niini gusto nga abusuhon sa mga politiko ang panghatag sa ingong ayuda. Dili usab insakto nga gamiton ang mga tawo sa DSWD sa pamulitika. Kauban sa DSWD ang Department of Labor and Employment Condole o ang National Economic and Development Authority kuneda nga nagsubitar og Joint Memorandum Circular 2025-01 o ang implementing rules sa AKAP program nga ilahang gisubitar sa Commission on Elections COMELEC. Philippine Standard Time, oras sa Bombo Radio 48 minutos na ang milabay sa alas 4 sa hapon. Italinas itong balitang lokal. Mukabat sa 1 million pesos ang gibanabanaang nga danyo sa nitabo nga sunog sa Purok 16 Carson Barangay Lubugan Turiling Dakbayan sa Davao. Subay sa report sa mga otoridad, naa sa kapin 100 ka mga panimalay ang gipang lamoy sa kalayo aton sa pag-ulbo sa mga sunog. Subay usab sa report sa mga otoridad, pasado alas 4 sa hapon kagahapong adlaw, miulbo ang kalayo nga milungtad pahangtod sa alas 6 ang takna sa gabi. Sumala pa sa Davao City Fire District pinaagi ni Fire Senior Inspector Francis Marie Sendrejas nga niabot pa sa ikaduhang alarma ang naitabong sunog nga miangol sa tulo ka mga individual nga adunay duha ka babae ug usa ka lalaki nga nakaangkon usab og paso sa lawas. Sa pagkakaron, wala pay matumbok ang mga otoridad sa hinungdan sa pagsilaob sa kalayo ngadto sa mga panimalay. Samtang nagpadayon pa usab karon ang mga personay sa CSWDO sa gihimong assessment aron nga masayran kung pila ka mga pamilya ang naapektuhan nga sa karon temporaryo nga gipahilo na ang mga biktima sa covered court sa nasampit nga barangay. Samtang sa linbahin na giandam na sa kapulisan ang ipasaka nga kaso batok sa usa ka suspect nga brutal nga mipatay sa usa ka 17 anyos nga babae sa Purok 5 Barangay Apocon, Tagum City, Davao del Norte. Kini human nga natumbok sa mga otoridad ang naghimo sa krimen. Sumala pa sa hepe sa Tagum City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Weldemar Chu nga usa ka photographer nga si alias Jason ang migwa nga suspect sa ilahang nga gihimong follow-up ang investigasyon. Sumala pa sa opisyal nga niadtong Hulyo 14 sa nakalabay nga tuig pauna nga nakitaan ang mga bukog sa biktima. Apan karon lamang tuig nga natumbok ang giingong suspetsado. Sumala pa nga gitaguan usab ang biktima sa suspect sulod sa boarding house hangtod nga gipatay kini. Subay sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nagpakaron ingnon ang photographer ang nagpakaron ingnon ang photographer ang maong suspect ug sumala pa target niini ang mga
babae nga iyahang saaran nga buhaton og modelo. Gidudahan usab sa mga otoridad nga adunay problema ang suspek sa iyahang pagkatao kabahin sa kahilig niini sa mga babae. Nasayran nga nadiskubrihan ang gilub nga sa biktima ato sa ingon pa pagpakalot sa tag-iya sa boarding og septic tank. Apan nakurat na lamang ang nagtrabaho gumikan sa ilahang nakita nga kalabera nga ulos sa tawo. Nakitaan sa gilubngan ang mga personal nga kagamitan usab sa biktima. Sama na lamang sa relo, sinina, pantalon at sapatos og laki usab sa nakitaan ang paborito ni ini nga medyas. Samtang narecover usab ang PC o gasako nga gigamit sa suspetsado nga gidudahan sa mga investigador nga brutal nga gipatay ang biktima. Sa karon nagtuo ang kapulisan na gilugos ang 17 anyos ay kini gipatay. Samtang hustisya karon ang panawagan usab sa pamilya ni alias Queenie, ang 17 anyos nga residente usaba sa Magdoma, Tagum City. Samtang nagpahimang usab karon ang kapulisanan sa mga kabatan-unan nga mga kababayin-an nga magamping og dili magpadala sa unsa man nga mga pasalig sa dili nini mga kaila. Duang pastong balitang lokal gipaabot na lamang karon sa mga otoridad ang resulta sa gimong medikal nga eksaminasyon sa 14 anyos nga dalagita sa Dakbayan sa Panabo nga gipatay sa usa ka ama aron nga masayran kung gilabdan ba kini ay gipatay. Bisan og niangkon ang suspetsado sa gihimong krimen apan kinahanglan nga illegal nga masayran ang nahitabo sa biktima. Sumala pa sa Chief of Police sa Panabo nga si Police Lieutenant Colonel Jess Anthony Maghirang nga idugang niini ang kaso sa mahimong resulta sa ipagayon nga eksaminasyon gumikan kini ang magsilbing ebidensya sa ilang pagpasaka og kaso gawas pa sa kasong pagpatay kung murder nga ilang gipasaka. Kaya duman nga niadtong Marso 1 sa gabi nakaplagan ang patay nga lawas sa biktima nga gilubong kini sa Purok 4 Little Panay, Panabo City human nga na missing kani adtong Pebrero 28 ni kasamtang tuig nga gituong gilugos o gipatay sa iyang stepfather nga si alias Mark, 40 anyos nga taga Barangay San Francisco, Panabo City, Davao del Norte. Una na usab nga nagpagawas ang LGU Panabo og pahayag kabahin sa brutal nga krimen nga karon ang suspetsado ang anana sa kustudiya sa kapulisan. Dugang detalye sa balitang lokala. Andam nga moatubangan sa City Council si Rico Punla alias sa Torag Bagtik human nga giaprubahan ang usa ka resolusyon nga ipatawag kini human nga giduso kini ni IPMR Representative Konsehal Mande. Sumala pa sa naisgutan atol sa paghinabi kaniya sa programa nga Bombohanay sa Udto nga andam kining muatubangan sa mga konsehala ning Dakbayan aron nga iyahang ipaklaro ang iyahang gihimo sa iyang content. Samtang subli usaba kini nga nangayog pasaylo sa publiko sa iyahang gihimo ngadto sa duha ka mga idaran nga mga babaeng lumad atol sa gihimo nining content. Gipaklaro usaba sa naisgutan nga wala siya intensyon nga mupakaulaw sa mga naisgutan na gumikan usa lamang ka pasiaw matud pa ang iyang gibuhat nga naandan na sumala pa niini ang paggamit sa mga pulong susama na lamang sa luoy nga luod. Una na usaba nga gisaway ni Konsehal Mande ang IP representative sa IP sa Dakbayan nga ipatawagan niini ang usa ka vlogger kabahin sa maong o ang naasoy nga vlogger kabahin usab sa maong insidente. Sa laing bahin na nagpadeg-usab sa ilang kasuko ang Atamanubao Tribal Council of Elders kun leaders sa Talaingod Association tungod og gumikan usab sa giingong pag-BI og pagpanaway sa content creator nga si Tor Bagtik ngadto sa mga miyembro sa tribo. Buot niini nga hatagan og leksyon ang maong vlogger hinungdan usab nga ilahang gipasaka ngadto sa National Commission on Indigenous Peoples kun NCIP ang reklamo kay nung duman nga miani og mga pagsaway ang gihimong content sa naisgutan sa duha ka mga idarana samtang ana kini sa iyahang shop sa buhangin ning Dakbayan sa naklaway nga mga adlaw. Una na usab nga nangayo og pasaylo ang content creator sa iyahar usab nga social media account. Philippine Standard Time, oras sa Bombo Radio, 54 minutos na ang milabay sa alas 4 sa hapon. Itali na sa itong balitang nasyonal. Gipasidunggan sa Armed Forces of the Philippines kung AFP ang duha ka piloto sa Philippine Air Force FA-50 PH fighter jet human na kaplagan ang ilang patayng lawas ug sa naguba nga fighter jet sa Mount Kalatungan Range sa Bukidnon.
Una lang gikataho nga missing si Major Jude Salang-Oy ug ang First Lieutenant April Jan Dadulia. Human gipalupad ang ilang jet fighter gikan sa Mactan, Cebu alang sa usa ka misyon batok sa mga komunista. Si Salang-Oy ang delegado sa 2023 International Aerospace Symposium sa South Korea. Samtang si Dadulia ang taga Manolo Fortich, Bukidnon. Sa kasamtangan, gipahunong sa Philippine Air Force ang pagpalupad sa ilang FA-50 fleet samtang nagpadayon ang investigasyon. Dugang detalles sa Balitang Nasyonal. Gibasol ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. sa nakalabayang administrasyon ang nasinatiang problema sa agrikultura sa nasod. Gipahayagan niini nga sa nakalabayang administrasyon na pakyas ang mga naisgutan sa pag-invest sa irrigation o post-harvest alang sa mga bugas ug mais. Lakip na usab ang pagpangita. Gipasigarbo usab sa sekretaryo sa ingon pa nga sa pagkalingkod ni PBBM gisugdan sa gobyerno ang pag-invest sa sektora sa agrikultura. Gikabutyag nga 7 sa 10 ka mga Pilipino ang mas gustong mubotar sa mga kandidato nga misuporta batok sa korupsyon. Matud pa sa survey sa Social Weather Station kung SWS. Matud pa niini nga sa 1,800 nga mitubag sa survey, 70% ang mas nagkanayon nga mas pilion nila ang mga kandidatong mibarog nga sampuon ang anomalya sa gobyerno. Ang korupsyon ang nagpalawom sa kalisod, mihatag og pabor sa nakapwesto og gibilin ang mga naglisod. Ang pakigbatok sa korupsyon ang usa ka kolektibong responsibilidad ug sa gayong adunay na piling korap nga opisyal muhinay ang kaugmaon. Apan sa gayong matinud-anon ug maayo ang leader, nag-abri kini sa pultahan sa tinuod nga kabag-uhan. Samtang sa lingbahin na gilauman nga permahan sa Pilipinas karong bulan sa Hulyo ang record high $1 billion na US dollar loan agreement kun musobra sa 57 billion pesos gikan sa World Bank aron pondohan ang agricultural transformation program. Matod pa nakighinabi na si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel kang World Bank Country Director Zafera Mustafaglo niadtong nakalabay nga bulan aron na reviewhon ang paglambo sa kasabutan. Subling gipaligon usab ni Mustafaglo ang commitment sa bangko nga mohatag og pondo sa Philippine Sustainable Agricultural Transformation kun PISA loan programa. Philippine Standard Time, oras sa Bombo Radio 57 minutos na ang milabay sa alas 4 sa hapon. Itali na sa itong balitang international. Gibaharan sa China ang Estados Unidos nga andam kini nila atubangon sa bisan unsang matang sa gera. Gipayag ni Chinese Premier Li Qiang nga tanang matang sa gera bisan ang tariff war o ang trade war ang ilang kining pakigbatukan hangtod sa katapusan. Dugang gipayag nga sa naisgutan nga ilang patasan ang defense spending hangtod sa 7.2%. Gusto nini nga ipakita nga bisan adunay hulga sa trade war ang US, dili gihapon maapektuhan ang ilang ekonomiya. Kay numduman nga gipahamtangan sa US og 20% nga taripa ang mga produkto sa China nga gibaligya sa Estados Unidos, samtang ang Canada ug Mexico ang adunay 25% nga gipahamtang sa taripa. Samtang sa bahin na kasamtang nga gipahunong sa US ang intelligence sharing sa Ukraine. Gikumpirma kini ni National Security Advisor Mike Waltz kung diin ilaha una nga gitun-an ang tanang aspeto o relasyon sa duha ka nasud. Gipahibalo usab kini nila sa National Security Advisor sa Ukraine. Samtang gipahayag usab ni US Central Intelligence Agency kung CIA Director John Ratcliffe nga madayon lamang ang intelligence sharing kung muuyon na ang Ukraine sa gipangayo sa Estados Unidos. Gipayag ni Ukraine President Vladimir Zelensky ang kahisubo niini sa ilahang pagtinubagay ni US President Donald Trump sa Oval Office ug nagpadayag kini ug kagustuhan nga tarungon ang sitwasyon. Human gipahunong ni Trump ang military aid sa Ukraine. Andam si Zelensky sa peace negotiations ug andam moperma og kasabutan nga muhatag sa US og access sa mga mineral sa Ukraine. Samtang nakahatag og kabalaka ang desisyon ni Trump nga ihunong ang military aid nga gikonsiderang pagtalikod sa dugay na palisiya sa US nga suportahan ang Europa batok sa Russia. Samtang gipakusgan sa Ukraine ang lokal nga produksyon sa armas, nanawagan usab si Zelensky sa padayong suporta gikan sa US ug European Union aron na magpabilin ang depensa sa Ukraine. Philippine Standard Time, oras sa Bombo Radio 59 minutos na ang milabay sa alas 4 sa hapon. Italinas itong balitang espesyal.
Opisyal na nga gideklara sa Guinness World Records ang usa ka Nissan Skyline R34 nga adunay 43,860 LED lights nga most LED lights on a car. Gipildi niini ang kanhi record nga 37,671 ka LED lights ni atong 2020 sa Dubai. Gipanagihan kini ni Alex Welding gikan sa UK o gibag-o ang sakyanan sa guba nga kondisyon. Apan dili kini mamahimong padaganon sa dalan gumikan kay natabunan nini ang rear windscreen. Detalye na sa balitang negosyo. Kumpiyansa ang Philippine Statistics Authority kung PSA nga mamahimong birahon na paubos sa inflation sa baboy. Sige yung madayon ang pagtakda usaba sa maximum suggested retail price o MSRP sa karaning baboy. Unang gipahig usab sa Department of Agriculture kung DA nga ang naisgutang lakang ang tumong magpaubos sa presyo sa karaning baboy sa mga merkado sa nasuda. Subay sa datos sa PSA naana sa 12.1% ang inflation sa baboy. Sa usa ka pahayag usaba gikanayon ni PSA Deputy National Statistician Assistant Secretary Divina Grace Del Prado, magkaapekto ang maximum suggested retail price o MSRP sa karning baboy sa paglihok sa presyo ni ini. Bili sa piso batok sa langyo nga salapi. US dollar 57 pesos and 34 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 39 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 20 centavos. Saudi Arabia Rial 15 pesos and 33 centavos. Samtang sa atong euro 62 pesos and 4 centavos. Philippine Standard Time, oras sa Bombo Radio, 2 minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Itali na sa itong pagpaugnat sa kusog. Padayon gihapon ang pagdagsa sa pagtimbaya kang NBA star LeBron James, human kini mitala og bag-ong record. Ang naisgutang lamang sa kasaysayan sa NBA, ang nagbaton og 50,000 points sa regular og playoff season. Naangkon niini ang naisgutang record sa kadaugan sa Los Angeles Lakers batok sa New Orleans Pelicans sa score nga 136-115. Nagpasalamat usab ang Lakers star gumikan sa gikatala nini bag-ong record. Natapos ang dula nga adunay 34 puntos nga midala sa iyang total career points nga 50,033. Unang nalagpasan ni James si Abdul Jabbar nga adunay regular season scoring kaniadtong 2023 nga mitala og 40,000 nga puntos. Sukad nga na-draft sa Cleveland Cavaliers kaniadtong 2023. Gihuptanan niini ang record nga 21 All-Star appearance. Sa showbiz balita, giabrihan na sa Binibining Pilipinas Charities Incorporated ang aplikasyon sa mga kandidata sa Binibining Pilipinas 2025. Ang mga interesado ang mamahimong muadto sa ilahang official websites. Adunay hangtod sa Marso 21 lamang ang deadline sa mga gustong musalmot. Si Mirna Isguera ang kasamtangang Binibining Pilipinas ang magpresenta sa nasuda sa Miss International 2025 pageant. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 3 minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Atong balikan naman ako ng tubling sa atong balita alang ning hapuna sa atong top story. Mga politiko gidid-an sa muadto sa mga akap distribution. Sa balitang lokal, usa ka milyon gibanabanaan nga danyo sa sunog sa lubugan at Turila. Samtang sa balitang nasyonal, duha ka piloto nga nakabsan sa kinabuhi sa pagkahagsa sa fighter jet gipasidunggan sa AFP. Sa balitang international, China anda matubangon ang bisan unsang nga gyera sa Estados Unidos. Samtang sa balitang espesyal, kotse nga adunay 43,860 nga LED lights nakadawat og world record. Sa balitang negosyo, inflation sa baboy posibleng mapahinay sa pagtakdaw saba sa MSRP sa karning baboy. Samtang sa balitang pagpaugnat sa kusog, pagtimbaya midagsa sa bag-ong record nga naangkon ni LeBron James. Sa showbiz balita, Binibining Pilipinas 2025 abre na sa mga gustong musalmot. Makotong naglangkob sa atong Bombo News and Views afternoon edition adlaw karong Huwebes pizza size bulan sa Marso 2025 nanukag gikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandeleng. Kani usab si Bombo Marvin Enriquez alang sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo!